Usa ka maanindot nga dapit nga angayan makit-an didto sa lungsod sa San Remigio, mao ang ilang mangrove area nga nahimutang sa barangay Tambungon. Wala pa kayo kini nailhi. Apan dako kayo ang potensyal niini nga mahimong usa ka dakong tourism destination sa amihan ng bahin dinhi sa lalawigan sa Sugbo, ang Tambungon Mangroves and Kayaking Experience. Apan bisan og dili pa kayo kini sikat, nakahigayon ang Provincial Tourism Task Force pagsuta niini og na-experience sa mga miyembro niini ang kayaking. Sa dili pa ka moabot sa baybayon, makaagiuna ka sa tunga-tunga sa mangrove forest. 64 ka ektarya sa mangroves o bakhaw ang anaa sa maong dapit nga mahimo nimong suot-suoton. Inigabot nimo sa kilid sa baybayon, pipila ka mga cottages ang anaa didto nagbarog ug aduna sa bangka sa mga mananagat nga nag-istambay didto. Mato ni Pat Muñez, ang tourism officer sa lungsod sa San Remigio, aduna na sila'y kayaking activity didto nga moabot sa 42 kilometros nga stretch sa dagat ang mahimo nimong bugsayan. Ug tungod kay usa ka protected area ang maong dapit, dili kini mahimong tugtan nga pribado nga tawo o kompanya ang mag-develop o mopadagan. Hinungdan nga ang Tambungon United Farmers Association, usa ka people's organization sa mga mananagat sa maong barangay, mao ang gihatagan og pagtugot sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR sa pagpadagan sa mga aktibidad sa maong dapit. Our main plan before is to rehabilitate the environment, preserve. After that, the DNR na ningkuan na hindi ano sila. Ang DNR jud ko naghatag ini. Mo naghatag ko kan kana right sa mga kamanismi sa mangrove 25 years. Midugang si Nunez nga daghan unta sila og plano sa maong lugar, apan wala pa sila makakuha og pondo nga gamiton alang niini. Apan sa higayon nga mahitabo kini, ilang gitinguha nga mahimong self-sustaining ang maong dapit pinaagi sa pagpadagan sa people's organization. Tungod kay dili man mahimo nga pribado nga tawo ang mag-develop sa maong luna. Mato niya nga kung adunay interesado nga mububo sa ilang puhunan didto, kinahanglan makig-partner sila sa people's organization nga mao'y gitugutan sa DENR nga mo-manage sa maong dapit. Amo ni gipon allow me to develop. Dili pwede private person mag-develop diri. Kung mo naay mo ari diri nga mga private entity, mag-negotiate sa PO, People's Organization, ang TOFA. At kung na sila kwarta ipasuot, ay kami mo manage. Niadtong Pebrero 25, human gibuksan ang turismo sa lungsod sa San Remigio. Nakahigayon ang mga miyembro sa Provincial Tourism Task Force sa pagsuroy didto. Kung dili ka ganahan og crowded nga lugar, perfect ang maong dapit ilabi na sa mga grupo nga gustong mag-kayaking og i-practice ang teamwork sa pagbugsay. O kung ganahan lang ka mag-relax, mahimo ra kang mag-beach didto. Kung maka-appreciate ka og kinaiyahan sa maniini, duawon niya ngadto sa Tambungon Mangroves. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.